Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Papahawaan na silang apil. Ay, wala ko ilabot ko doon sa iyong buhaton. Bastang akong gusto nga wa nagay mahibilin bisan usa sa mga squatters ng dapita. Kay maghugaw-hugaw lang na sila sa tukuro na kong convenience store. Nakasabot ka? Bye! Ma, ano mahilabot panggas mga nahibilin niya? Tungod kay mahimo silang buling niya ng dapita, Anton. Bitaw, Anton! Nindot ba yung plano ni mama ni mo anang dapita? Hilo mo? Huwag mo ilay na ang paral kasi inyong gusto. O kung sabi niya angay na kung hunahon-hunahon, Anton. Ang imong gusto, nga wa naman ay hinungdan. Tinawag ginagigos mga tao dito ba? Ngawa kay kasing-kasing. Asa ka naman sabha? Nganong mo walk out man dayon ka? Humana ang tanan nimong gustong isulti nako aron mahuwasan ka sa imong kabuang. Tita, relax lang. Wa na gyud ko makasabot sa utok niya ng tawhana. Ngano bang adto man gyud siya mo laban sa mga way nahot? Wisit. Magkasabot raon niya na siya sa imong tumong, tita. Relax lang. Lahi na gyud na siya dagan sa utok iha. Liwat na siya sa iyang amahan. Bayo, kaya na pala illegal settlers ka nahibilin. Magkapangutanap ko nila. Unahin na balhin sila sa batitay. Dili may mo magkalisod-lisod sila. Dako kong sa nila. Ang halik mo! Nami-miss ko! Bakit iniwan mo ako? Nindota mo ganda ba dyan? Patitay, magpalit si Kugpan ha. Sige, undong. Gutom man, undong. Uy, May mo ganda. Sige, kanta. Ada jis, oh. Biga? Uy! May guwapo na ako! Naalagi ka! Dali, uban ako. Magpalit ko pagkaon para ninyo. Dali. Babay ninyo! Papapalit pa may makaon ako, migo, ah! Sige na, dali na. Migo. Gubala bayaan mo ba, migo? Oh, nahibaw ko. Mauntabangan ta mo. Dali, sakyan na sa auto. May badlaw. Oh, o sa ato ninyo? Kuan. Kanang wa ba mo'y plano nga mubalhin og layo? Ngano naman sad, unsa naman say problema ninyo? Katunga na lang ni sa kung bayang nabili niya initan pa jud mi ninyo? Ay kasuko. Kuan magod. Butangan magod og kural din nakita. Nya, maigo maghapon ang inyong mga bay. Maong imo gyud mi tiwasan. Hoy bay, pamati. Kami nagkalisod-lisod na mi. Unya mura mig irumbuang nga kun wa mi mahibawog sa amo buhaton, mura mig malibog. Unya nahibaw na makagbatasan na ng irong buang. Muhambat ra ba nagpataka lang mo. Pagpagtaka lang mo lakaw-lakaw ang kanirong buang. Muhambat ra ba na? Maong kung di ka ganahan mahambatan, pasagdi lang ni bay. Pero kuan magod, makasamok magod mo ni Napita kung magsugod na ang konstruksyon. Kaya sabi na kaya magkasamog ni. Amo siya sabog-sabog. Kung unang siya mo'y unahon ang sabog-sabog. Patubangar ko na tagiya siyota rin na mo. Kay mahapsan yun na ako sa kong kratsis ba? Pero kuan man god king eh. Dili na niya iyang yutaw niya. Tungtungan pag yun niya. Kaning amo kitungtungan. Dili na niya yuta. Ang katungaran sa kong Bible ay yuta. Gigubalan yung katunga. Inyo ba yung kong kuralon dire? Huwag siya katungon nga mo pahawa. Siya na ko nila mo papahawa na ko. Oh, bahala ka. Suko ka man. Wa magani mo papahawa na mo ang tag-ihay ni katunga sa mong bahay siya na noon. Patubangan ko siya na ko. Kay musayaw lagi ng tanggo ko ito kari. Bantay lagi. Oh, sige god. Suko mo ka. Sige, bahala ka niya ha. Tuntum ka siya. Ina na siya ha! Ngabisan pungkol ko ha! Kumadlog niya! Ina siya! Ako si Lino Butay na Kordo Pungkol! Ha? Ina
Marcelino Butay ang nagilon! Pareha siya kay magbinudalay, Miss Katses! Migo, ninduta dagat, oy. Hangin ayo. O sige, kao na naghatog nga akong pinalit, oh. Nalalala, lamiana, oy. Oh, lami na. Sige, ikaw mayo. Unya, isuod ni sa imong bulsa og ihatag ni sa imong manoy, ha? Unsa man na papel? Sobre ni. Og doon na ni suod nga kwarta. Kwarta? Tagaan ko ni mo kwarta, migo. Oh, aron inyong matarong ang inyong bahay. Og makatabang ni para makaplano mo sa inyong sunod nga buhaton. Sige, migo. Kay papalit ko sabon. Ha? O niya, kakantahan ta kami ko, ha? Kay tagaan man ko ni mo kwarta. O sige, kantahe ko. Kay hirap pa lang umibig sa di tamang panahon. Kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noon pa kita nakilala, sana noon pa lang na ang puso'y malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita mamahalin. Batitay. Hirap pala umibig. Naunsa man ni mga tawhana dinhi? Iwasan man noon ta. Kamo na pa ni kalison binire, iwasan pa bindiyaw. Nang, kalma lang na imak. Pisik kayo mong laway, nang. Pisik kayo. Abot diya. Oh, naunsa man ka, ha? Giadto sa gato mga lalaki? Ha? Ato ko nila. Gisultihan ko nga kinahanglan ako nung mupahawa kita ini dapita kay kita na lang kuno ang nabilin. Kung ano man kita na nabilin? Ha? Di na mo mahawa din nang kundi ang tag-iya siyuta mo ay makikita na to. Mao gyud. Nga naman dai kun kita na lang ang nabilin din eh. Dili kita mamahawa din eh kung dili ang tag-iya ni ining yuta mo ay makikita na to. Ha? Oh, bitaw. Mao gyud. Imo lang yusab akong sulti, ha? Di man ni iyang yuta atong gigitungtungan. Anong sa mukon pamanta din he? Naan sa undong klintoy ay. Undong klintoy, ari undong klintoy. Naunsa man undong klintoy, ha? Ano nagdagan man ka? Yung gibiyaan ni mo si debatitay sa inyong gatuan. Ako yung gibiyaan dito, oy. Ang salang! Usa? Gibiyaan sa na di titay. Asa ko siya? Doon na may nakakita nga, may gwapo ko nung lalaki nga, kikuyugan si Patitay. Hala! Usa? May balik na sa ng lalaki pag dool di titay? Basta, mo nakisulti sa mga tao dito. Kida si Patitay sa lalaki nga nag-auto og blue. Blue? Gusto pa ka ako kantahan og lain, migo? Unya na. Paway lang nagkanta. Sige. Kakaon na ako hotdog, ha? Batitay. Unsa may tinaw ni mo ngan? Batitay. Mao ba? Abi ni mo. Maswerte ka. Swerte? Na naman? Kay malipayon ka. Og dili ka daghag una-unaon.
daghan man ko na una good. Kay uhuna-huna man ko ako o kanta good. Kasi man nagtudot ni mo og mga kanta. Ako mama, ako papa, unya si Undong. Naman kantahan ng Undong. Maudagan ko kanta. Mo ba? Magsinger di ka. Oh, magsongir ko. Kakaingon man Undong papa nga dagan kwarta songir. Mo ba? Miko, nanugol mo now. Nag-away mo. Oh. Dagan nag-away na ko. Pero, karon nga ikaw akong kasulti. Nawa na ni. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!